XFM Express Balita. Express Balita. Aliwala sa kalisod sa dalan nga paingon sa gitamnan sa mga punuan sa marijuana sa sitio Salumayag, Barangay Halapitan, San Fernando, Bukidnon. Maalampuson kining naabot sa mga sakop sa kapulisan sa lungsod sa San Fernando, kauban ang 2nd Bukidnon Provincial Mobile Force Company, Regional Mobile Force Battalion 10, 10th Maneuver Company, og 89 Infantry Battalion Philippine Army. Pasado alas 10 sa buntag, Hunyo 8, 2026. Dihang pag-abot sa area, may bulaga sa mga otoridad ang 800 kapunuan nga marijuana nga gitanom sa suok nga bahin sa maong sityo, kauban ang mga kamote og tabako. Human sa pagpangibot sa mga marijuana, gipang sunog roosab kini sa mga otoridad aron dili na kini mapuslan pa sa nagtanom. Mokabat usab ngadto sa 200,000 pesos ang kinatibuk ang kantidad sa marijuana nga na-recover sa mga otoridad. Sumala pa sa pipila ka mga residente sa mong sityo, usa kini kadakong problema sa ilang lugar. Sanglit mibalik na usab ang pagpananom sa maong marijuana. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na, alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Rustom Villafranca, XFM News. XFM Report. Balitang